Yo, what's up mga kapobre, may hapon. Nabtan kog ulan mga kapobre. Nabtan kog ulan mga kapobre. May gani kay ipadana sa kong asawa ang payong. Hadlok siya insuyan ko ba? Sungguh na pataglakawan sa bindagan. Kita lang sanahan mga kapobre. What's up mga kapobre? Ang urong ng taligsik. Hindi na siguro na ko magtaas og vlog dire sa Kulakaw. Sa balay lang tayo magkita-kita. Sa balay tayo magkuman. Uy. A few moments later. Sama na. Isa mana. Yang naw yang gitanaw. Dung, apa dung? Bisi. Bisi tanaw. Paningot ang tanga pa na. Yo, what's up mga kapobre? May gabi balik niyo tanan diha. Nabot na ko dire alas 6:52. Ano? Kung ipaspasag maayo, mo lagi sad puti singhota nato nya. Nakita atong mga tiil. Dari na tama na akong vlog kay murag mga house pa ko ron, manay tubig, manay maligo, manay para ligo, para laba. Dari na taman, ay di klimot na ko yung Facebook page, Boy Pobre. Palihog ko, kuan, like and follow. Then, sa kong kuan, YouTube channel, palihog sa ko diha og subscribe. Dari na taman, kay mga house pa ang pobre. Bye-bye. God bless everyone.